Kaon guys. Ami kayo ni guys. Ay magpaano ang dito da. Ready na for sugba guys. Nilagpang. I-round tanan. SM. Nana ko'y perspect sa sintro. Ilagay na yan ba? Tago na to. Ilakan ba? Tago ba kayo? You know. Yan, kaya sa... Ace. Tara. Ilagay niya. Nilagpang guys. Nilagpang. Akong itoplok. Sino lagi? Nakaon mo na. Nilagpang guys. Sabi background ba? Saan naman ang sahon sa ulong? Ubog na. Bubog ng cellphone. Luoy kayo. Good sa? Di ba ito bigalat no? Siyaw. Balog yawa. Suka ako kay lamay ng suka. Kuya bus puro ase ilawa niyo. Bus puro. Son. Magsiselektan mo siya, Otroy! Otro! Otro, iselektan ng mga... Ang vlogger! Sama lang! Ay! Tudas ng bahaw anong turmahan eh. Guys, Ikaw ay paliton. Him, the Father, the Son, the Spirit. Amen. Ginoo, salamat sa imong grasya nagihatag karon Ginoo. Ug kaning pagkaon Ginoo ihatag nga kabaskog sa mong panglawas. Amen. Amen. Dan. Kami guys. Ay basig pabanlok ar. Taon na dia. Dinanon mo hungit sa bukiring noon. May na lang nakaampo ko. First time ko na ko. Sunod ako gyapon. Oh, ikaw gyapon. Ako gyapon praktisan ako na ugma. Mo di ba kainom araw? Wala na. Mga henta guys. Oh. Guys. Guys. Pag gamay. Gay. Hapnan magud ni kaya na nakainom naman niya ako mga body gold. Tagsar ba ko maghilumon luya. Ablo, hugas lang ka blo. Wala pa daw tong sa video Apa ya tahu to kung sinusunpas naman? Mao, hongit na may kamera. Ito dia. Basta mukbang gani. Katong kusog mukaon mas lami tanawon. Ayay kini, gusto manggid ko mukaon gyud. Wala ipatubang gyud sa kamera gyud. I-focus naman no. Ako bebe. Sa Init man. Yeah, buti lang mabugnaw ning kanon ya. Pati plato hotdog ya. Balik. Kami ka guys. daw sili bitaw. Balik ko kay Hilomon ini ba. Balong? Sir Julo, kay Luy, araw lagi yung gisudan. Oh, kanot. Matay ar. Tubod ang singot niya ba? Builo diha, aroma. Builo guys. Sakto ang kuto, bataw ka lang niya.
Kaon. Kaon G. Ang gabi, lang ba? Oh. Pagkakas din siya. Kapag siya kanundot. Kay busy alin siya ba? Sarada nang gid. Ay na again. Langka he. Gare kapayas turumok pa. Talagang hinampag ali. Pila ka station sa Botuan? Sus na araman dai ni Grace. Lima. Magkasya Gilo. Hindi magkaya. Kuha na mga bisita taga lahi ra ba ning lugar? Kining isa taga Las Nieves. Kato Surigao, Hinatuan. Di maklaro kay ngit-ngit guys. Ano? Taga-Amakan, taga-Ungyo. Amakan, taga-Ungyo. Nag-atbang yun. Iloilo. Ang taga Bohol. Taga Bohol. Taga Bohol guys. Sinatuo mo ang taga Davao ni. Pure Bulano ni guys. Bao ni amo sinabaw gyud. Mao day mong balong diay, bula. Kita kasi bug dito diri ka gapit. Diri ko dapit. Dala. Laro pa may muna. Ano maklaro imong naong. Guys, salamat kayo. Singot na agi guys. Tubod na. Wag, kasi ito na ang palo ka na. Ano kayong kuan man? Sabaw ba? Ano yung kuan sabaw? Sabaw. Nilagpang. Ilo-ilo ni nga putahe. Ay, ilo-ilo. Tingnan ni din nagpang. Sinugba ba? Sugbadaan. Samot na si Jimson Navarro? Asa naman ka? Ano? Salang yun. Let's look at ito. Ang guys. Ay, ato lang to yung dessert say. Nala guys. Ah. Mga pala ito, wa kurot guys. Napadiri ako, dagan kayo. Sabi naghana. Iting nagalang yun. Surrender na ang duha guys. Kami na lang tulo nagpabilin. Ang tulo surrender na. Ako na yung pagbilin ni Tulo na lang mi guys nabilin guys. Ang tulo surrender na sa kabusog. Taon-taon. Ako lang yung pagbilin ni. Totoo lang, gamay lang. Gamay. Kab boy. Kaingon mo puta rin sana all. Nga ni ding tirada sa. Hello. Oh. Rindon. Ay mo na traditional rice to. Perting naghangaramo sa amo. Rice. Kalayo ra sa amo bay. Awo. Edition ba? Yun ay. Rindon to bay. Yun edition. Edition na. Loading. Bro. Na. Hello guys. Nalit ang artist guys. Sorry. Wag yapon di kaya sa ako kapon bro. Diarang isa guys. Karon pa niabot. Na bira dia. Di mga kagwantong, grabe ka humok, di kayo pagkatirada ni Boss Bantong bay. Grabe ka, the best namin kayo bay. Okay kayo, oo. Kahumok. Break. Diyos mio. Break. Sana all. Oy! You know? Oh? Ha? Be. Liog ni partida liog. Be. Dagdag singot. Ini power kayo ni mo ni lamig pang mukbang yun. Ipidulit ang naw. Ang singot guys. Ang singot guys. Dagko kayo. Lupig pa nagdaro. Unsa may daro? Lupig. Wala naman tong isa lagi. Sorry. Katon. Daro pa'y lupe gini. Bigo. Di katon. Oh, wala nagububo. Pag umangin mga bro. Bulo dia. Iwap sak. Oo. Habang tumatalikod, pumapalo. You know. Guys, clean up ni guys. Grabe ako mga kaabanda guys. Grabe ka gahi. Gahi yun. Gahi yun. Gahi nga gahi. Narap. Okay guys. Okay guys. Sunod itong vlog. Rinataan na po guys.